Talisay City BPLO nipahibaw nga wa na sila gihatag nga extension alang sa pagbayad og business tax sugod niadtong Enero 21. Ang wala maka-proseso sa ilang business permit, pahamtangan na og penalty nga 25%. Anong report ni Femari Dumabo? Gihimo ang one-stop shop sa pagproseso sa renewal o pagbayad sa business tax sa Talisay City People's Hall. Magpadayon kini hangtod sa Enero 31. Pagkahuman mo balik na kini sa naandad nga buhatan sa second floor sa Talisay City Hall. Miabot sa 4,372 business establishments sa Talisay City ang nakaparenew. Ang syudad ang adunay kapin sa 5,000 kapatigayon. Mikabat na sa dulaan 222 milyones pesos ang nakolekta sa dakbayan gikan sa business tax. Almost 50% nang nakabayad out sa total nga mga 5,000 ka business nato, ma'am. Yes, ma'am. Yes, ma'am. Naadyo tay datanaw na to nga naadyo pagsaka sa business tax, ma'am. Compare sa 2024 o karon nga 2025, naadyo substantial nga pagsaka sa business tax revenue nato, ma'am. Matod sa buhatan sa City Treasurer, naa sa 310 million pesos ang target sa dakbayan nga koleksyon sa business tax karong tuiga. Sa buwan lang sa Enero, anaa na sa 70% ang nakolekta. Target sa dakbayan ang 1.3 billion pesos nga kita sa tibuok tuig. Atong gitanaw nga January 20 man ang jud ang atong deadline, ma'am. So ato ra sa nang gisunod, ma'am. Gipasabot sa buhatan sa City Treasurer nga ang wala makaapa sa deadline sa pagbayad sa tax o sa renewal sa business permit, mahimo gihapon nga makaproseso apan mobayad na sila sa 25% nga penalty. Obani Cleofer Lumayag, Femari Dumabok. Balitang Bisdak.